Yo, what's up guys? So ngayong gabi atong tanan guys no. So pag duty na ko pit sa 5 sa buwan sa Hunyo. Unsa man? Kaya mo lagi na yayay ta sige tag balik sa ospital. Sige pa check up, sige pa laboratory. Pero ngayon nilang ko gidaot, bro ako timbang maura man gyapon, mao man makuan. Bro gidaot gigo. Na ko yung mga kuan ko tipdas guys. Manang murag wagi ko duty ug balik sa semana sa ang trabahoan. Tungod sige tag balik sa ospital ug pa laboratory. So man ato ang update ron guys no. So ayo na hinon siya guys. Anayo na gid siya, nalaya na ba? Wala na yayay, mo nang naka-duty na ta. Naka-kuha na ta. Fit to work na ta sa tuwang medical. Mo nang nakatrabaho balik. So permiro pag yung naka-duty ron. Wala niya tikinya. Ba ng kamera guys. So ata kapadayog vlog kay ang mga bata dali nag-away. Nagwar. Kuya gawas na dia. Silang lamisa oh. Tago. Bro. Tao. Bye. So, kuan guys. Kuan sa ko si tawagan ni. Binisaya ko sa mua, uli ko sa mua sa katmon. Pambal ko sa kuang tipdas. Malaya na gid siya. Padayon sa tag panginabuhi ani. So, pahuway sa ko sa mga kuan ron. Akong mga sideline kay naka-relax atong lawas ba sa mga 2 ka semana tag pahuway gud balik sa tag mauli makuan na gid atong lawas mauli ani gid sa hingpit ba balik ang dating sigla ng katawan ba. Sama na? Manghi ka? Ha? Manghi ka? Inday? Bupurol. Be. Mga bugoy kaya akong mga anak eh. Kuya gawas na kuya. Bamam na rin mo na yung usaw. Sumaw na to update ron guys no. Magkuanta magsugol tag balik na po tag vlog kay sayang mo kani akong vlog wa koy kita nya. Undangan pag yung video. Salamat kayo sa mga nakasuporta dia. Mga tunay diyang suporta guys. So pagkatunga sa tuwang revenue. Nang makatunga na ta okay gamay marag nindot na sige vlog bahalag. Atong content puro ra mga panginabuhi ba. Diba, so dinataman guys kay timban ko sa kong mga anak ay puhon day guys magkuan ko mo maghimo ko kuan dito payag at kung dalawa na ko ang pamilya dito magkuan ni at tumi mag star sa amin dito suway ko na sila
puyo dito. Makauyon ba dahil sila de. Himo ko dito kuan. Campo Bree House. Campo Bree House. So mga guys, so, thank you guys sa inyong pagtanaw guys. So okay na ta. Masigla-sigla na gamay.